sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lori. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Supermarket Flowers. Oh, I'm in pieces. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong pagtatampo nagdasangan nga Lori. Nganong dugay na masag kang nauli, nak? Nabisi ko sa among projects, ma. Graduating na baya ko sa high school. Maong daghan gid og projects nga gipabuhat ang among teachers. Mao ba? Ay, sunod. Pahibaw mo kung dugay kang mauli, ha? Para ubanan ka ni Papa ni mo padung uli. Ma, dako naman ko. High school na gud ko. Di naman kinahanglan nga ubanan pa ko ni Papa, uy. Ay, dili gud na mo kumpiyansa, Lori. Kadaghan og buang narong panahon na. Simba ko niya kung sa'y mahitabo ni... O, lagi ma. Magpahibaw na ko sunod. Okay na ta. Humanagin na tong project. Re! Tayo pa mas gawas. Kita ni mo. Sam na murang nagbata at gan mas kuan samahan. Pinangga lang ko sa akong papa. Maong gusto niya nga safe kung mauli. Pinangga. Pinangga ni ka, ampun mo ka. Oh. Ano sige problema ni mo na ako, ha? Sulti Sulti no? Ito. Ampun naman ka. Ingano ko mama. Silingan, beta. Oh. Way lami imong joke. Lori? Nak? Oh. Ano ka, ha? Uwa man pa. Sulti, Kustino. Unsay problema? Nganong naghilak man ka? Ingon man ang anak ni Ate Mirasol. Ampun ko ninyo. Mang! Mang! Oh, Alis na God. ngano? Murag niabot na gyud ang panahon nga kinahanglang sultihan nato si Lori sa tinuod. Sa unsa man? Sa tinuod niyang pagkasiya. Ngano di ay ma, pa, unsa di ay tinuod. Mao ni ang tinuod, nak. Uy, ang anong ni ama ni bata din hatubangan sa tumpultahan. Kisang may ginikanan na ni. Ka-cute ba yung bata po na buyag, oh? Ma'am, sir? Ikaw may inahan, Ani? Oh, ma'am. Wa man ko ikabuhian ang bata agod. Maong ako lang sige daddy ni sa inyo kay nindot man mo og bahay. Basin og kaya ninyong buhion ang akong anak. Pang, dili ka ni. Mauna ang dugay na natong giampo sa Ginoo. Pila ka tuig na mong paningkamot. Pero wa pa gyud mi hatagi og anak ni Papa nimo. Maong nag-ampo mi. Nga bahala na og bisag unsa nga paagi basta makaanak lang ni. Ug mao nang niabot ka. Sa ato pa. Sinagupra di ay ko.
Sinagop ka na mo ni mama mo. Huwag ko kay pag-asa ko padugron. Oh, pinangga ko nila ni Mama o ni Papa. Pero kinsa gini ang tinuod ako mga ginikanan. Kiduka na ko. Ato na lang kumatok sa lingkuranan sa park. Day. Day. Sorry ha, gipukaw lang tika kay kadlaw na. Nabalaka ko di mo nga ni ka natug sa park. Di makabuli sa inyo? Ay, dili ko ganahang muuli. Ha? Uy, nga naman. Naibawaan man ako nga sinagopar ako. Maikog na ko. Pinangga ko sa ko mga ginikanan. Unya di ay, dili di sila obligado nga muatiman og mubuhi na ako. Ang akong tinuod nga inahan, patugag-tugag pang laki pero di ay di makabuhi kung mo resulta na. Inday, ayaw pagsulti, ana. Ang tanan dunay rason. Dili ko mutuo, ana. Unya, unsa may plano nimo? Huwag ko kahibaw. Bata ba kay ka, Inday? Delikado pa na nimo kung ani kang batuog. Tingalig, dunay dautang mahitabo nimo. Dali. Kuyog lang ta sa bahay na. At lang una kakatog. Salamat sa imong pagpadayon ako, ha? Way, isa pa yan. Mura magkaog tiguang mo istorya, Inday. Kaon og daghan, ha? Salamat, ate, ha? Uwad mo'y anak, ti. Naaman. Ni larga, Inday. Swerte ha sa inyong anak, sa. Mas swerte ang imong ginikanan. Kay nakaanak sila og sama nimo. Klaro kaayo nga buutan ka. Salamat, eh. Pwede og, ani na lang ko puyo uban ninyo. Ha? Sige na. Di pa man ko andam nga mo atupang sa mga nagsagop na ako, good. Di ka andam nga mo atubang sa nagsagop nimo. Pero nagpasagop ka sa mga tao nga wag ka makaila. Han, bata pa si Lori. Pasagdi lang una siya nga mo-explore sa iyang kinabuhi. Sige, iha. Dinhilang una kauban na mo. Salamat, ti. Congrats, Lori. Nakagraduate na good ka sa college. Salamat, kuya. Salamat ninyo kay nakahuman gid ko. Tuod, kuya. Kano sa ko makakita sa inyong anak nga tuwa sa laing nasoy? Kuan, kanang, andali na. Nagpa-reserve day tao kanang restaurant para nato. Tana. Day, Lori, wa pagid kay planong magpakita sa mga nagsagop nimo. Pila na kakatuig ang ni ana mo. Mauli ko, pero okay ra kung ubanan ko ninyo, kuya. Ay kabala ka. Ubanan ka na mo. Ma,
Anak? Oh, ikaw? Kaila mo? Mao di ang lain ang akong kulba pagpadong nato dinhi. Ikaw mo ay nagsagop ni Lori? Oh, Sa ato pa. Siya ang akong anak. oh. Han, unsa ni? Ma, unsa ni, wa ko kasabot. Lori, anak. Siya ang imong inahan. Siya mo inihangyo na mo nga sagupon ka. Ikaw ang akong mama. Lori, pasaylo ako. Pasaylo ako. Ngano man? Ngano? Nak, mas gipili na ako nga luwas ka. Dili ko gustong malayo ka na ako. Pero dili di ka kayang buhion, anak. Maong sabta ko. Karon ni anamang ko. Mamawi ko nimo, ha? Please, hatagi ko og laing higayon. Maon nga gaan ang akong buot ni mo. Kay ikaw na yung akong mama. Oh, anak. Ako ang imong mama. Ma. Anak. Took the supermarket flash from the windowsill. Of a life that's been Bisig sa sinugdana, naglagot ko sa akong inahan. Pero sa dihang nakasabot ako sa sitwasyon, gidawat na ako ang tanan. Di na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Magta mga higalang kaagi ni Lori nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit kanikalaan supermarket flowers. Kaagi gibatan no doa sa radyo ni Carol Marie Hikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala mga suking tipaminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina.